What's up mga bros? Oh, mag-prank ta karon og pukaw challenge. So ato silang atikon nga i-prank ato sila pukahon ba pukahon? Oh, patulog-tulog ta diri ba unya. Tawo ko nato sila magpapukaw na para untan-aw nato ilang reaksyon. Di na ta manglangay, tara na. So let's go. Bro. Saman, natay pukahon ba? Kasi pukawon nato. Pukahon nato si Buitin to ba kay natulog. Masuko to. Di lagi to masuko kagamay atong lawas. Ako'y bahala kung masuko. Sure ba? Ako'y bahala lagi. Bahala ako. Sige, ako'y bahala. Kung mag-inom pa kong butong. Ano na? Pukawa to pukawa. Pukawon ako. Pukawa lagi. Pukawa. Sabay ko. Lagi. Kapag ang Saan ka ba ang mga... Oh, kamano? Tulog ka diri. Gago niyo. May nagsuko. Yate. Bray! Ano sa mga bray? Sa muka, kanta-kanta na niya. Dili, pukawa si Buitin to ba? Pukawa. Tulog to. Dili, sagdira. Ako'y bahala. Bagang palanta ato. Bata. Lawas. Kagamay itong lawas. Ako'y bahala lagi. Dili ka masubagan. Ako'y bahala. Pukawon naman ka. Pukawa. Bantay ka. Masuko eh. Di lagi, sige. Ako'y bahala. Di lagi ito masuko. Bantay lang ka. Di lagi ito masuko lagi. Baka. Bantay, may masuko to ha. Hapak ka pag pukaw ha. Hapak ka. Hapakon. Di lagi na masuko. Wala, sa pang tatoy. Di lagi na masuko. Hapak ka lang, hapak ka. Na, masuko to. Di lagi ako'y bahala. Ya. Dagan ka. Dagan dahin ta. Human hapak. Dagan dahin ta. Kasi masuko. Lagi, di lagi masuko. Natulog ko diri. Natulog ko diri. Muka kay. Pedro. Pedro, wala. Doy. Pedro, ang ganda. Prank. Bray! Pukaw na to si Kwan Baboy tinunto kay natulog. Pukaw na to niya. Pag pukaw ni mo, hapak kang naong ha? Di lagi, kagamay sa lawas. Ato ako'y bahala. Di lagi ako'y bahala. Hapak kang naong ha? Hapak ka? Ay, di lagi, natulog kay pukaw magali. Hapak kang naong ha? Lagi ka kasama naman. Hapak kang naong. Tulog ka diri. Surprise! Prank na to, prank na.